Tagutag lubi mga ma'am sir kay magtuno taog ka ng kinason. Good morning. Sir, kalimot ang pangagda mga ma'am sir, nakahuman, nakasugod may kaon. Aba sudan mga ma'am sir kay malingaw kag sop-sop. Na. Aba ano ba? Malingaw kag sop-sop na. Lang sa comment session. Na. Saya tawag ani sa inyo. Comment lang, comment. Comment sa comment section. Bahago pala. Lami. Dan gabi eh.